Fiesta Guadalupe. Ito ka na eh? Puto bongbong. Pila mo na? Tulo, 50? Ah, pito 100. Ha? Oh, pito. Puto bongbong, puto Sara. Ay, nagbongbong. Sara. Scallops. Right. Lagi. Wow, napay saan oh? Nagpila saan? Tulo 100. Bayabas. Ada. Yabo ko na, wala na yung balik. Yabo na lang. Right. Oh, promot. Bibingka. 6 kilo to, 6. Siopaw. Hindi na mabaykin sa ko lang ba? Mais. Corn. Dan apa do? Mira, pesta meron sir. Sila sira. Ito sangin oy. Sangin ka diri. Bugno kay bukin ng likod. Ya, tayo lapis lapas ko. Kira. So nagpadayon ang misa karong orasa diri sa simbahan sa Guadalupe. O gani, hangtod pa ni tingali unya gabi. Karon man ang adlaw ang kahulugan mismo. Kuan. Mo'y kasumaran sa ilang tinuig nga pangilin. By the way, trivia. Kaning Guadalupe. Birin sa Guadalupe mao ni siya ang patron sa Cebu City. Dili ang Santo Niño kay matud pa di man pwede mahimong patron kay siya man mismo ang si Batang Hesus. So, ano na? Padayon di ang misa dito. Dilta ko to kay daghang kita. Mo nang tayo pinimba. Okay. So, ako na-update diri sa Barangay Guadalupe, Cebu City sa ilahang nagpadayon karon nga fiesta. Apay human ani napay lain ni siya? Wala na siguro sir. Last na ni. Nga karong adlaw kahulugan no?
Salamat. Oh, nakalagot na may. Paling sa kong